Network, Radyo Ronda, DYKC Cebu, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Atog tak na dere sa DYKC Radio Ronda Cebu untop ng alas 7. Radio Ronda Balita, maganagunan kasayuran dinhi sa ato sa tibuok nasod ug sa gawas. Radio Ronda Balita. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas, mayong buntag ka natong tanan. Welcome na sa abdining atong tulumanon Radio Ronda News Watch Morning Edition. Adlaw karon nga Martes, pitsa 22 na ni gabuan sa Enero tuig 2013. Mayong buntag ka natong tanan, atong kauban karong buntaga diri sa lawak kun sa Masters Control. Mao si Engineer Harry Cisneros og ingon man sa iyang sidekick nga si Mr. Forinsky. Tugauban dito sa transmitter area, pinanguluan ni Chief Engineer Noel Wing Almerida mga kaubanan. Tugauban dito sa gawas si Nunoy Parcon. Atong station manager mong Fies PD Soto Palikte. Kininyong higala sa kanginan Jubilito Jaime, mag-uban ta hangtod ta alas 7:30 sa kabuntagon. Uban sa mga balitag impormasyon nga angay diyo gamasayran karong buntaga. Mga balita ang hinikay usab sa diri sa DYKC News and Public Affairs Bureau. Mga impormasyon nga nahipos usab sa itong mga kaubanan dito sa gawas. Na nagmonitor sa nagkadaiyag mga departments o mga kuhanan gog mga balita, nagmonitor sa tambalanan ingon man sa buhatan sa gobyerno o ingon man dito sa kwerpo sa atong kapulisan. O karon dito maglangan sa uluhana sa atong mga balita. Dini sa ato patayng lawas ni Gian Humawan nga giingong napakan og bitin. Gi-autopsy sa kapulisan. Matod pa nga dunay nakitang foul play diha sa iyahag ulo. Register of Deeds gibalhin ngadto na sa Mandawi City Sports Complex. Magpalin ang himakak sa pasangil nga matod pa wa mutabang sa mga nabiktima sa panagbangga sa sakyanan didto sa Dakbayan sa Naga. Uluhan sa tong balitang nasyonal. 29 ka mga Pilipino nga nakapauli na sa Pilipinas gikan sa Algeria, samtang ang uban niini nagpabilin pa. Meriam Defensor Santiago nabalik sa tambalanan, human giatake og balik sa iyang sakit. Ang pagmatod pa nga ang pagkasangad sa barkong igugubat sa Amerika ipaimbestigar. Samtang uluhan sa itong balitang internasyonal, dito sa Algeria, 18 na katao ang namatay sa gipahigayong hostage taking. United Nations ni kondenar sa nitabong hostage taking dito sa Algeria. US President Barack Obama manumpa na sa publiko sa iyang ikaduhang termino karong adlaw. Samtang uluhan sa tong balita sa sports kung paugnat sa kusugog pasingot dito sa New York, nitala na og sunod-sunod nga kadaugan sa boxing si Glenn Tapia. Samtang sa laig bahin Smart Gilas muaway na usab dito sa Hong Kong karong adlaw. Kitukupan pang mga balita nga angay nyo nga masayran human lamang sa mga importante kayong pahinumdom. Standby. Sa tawar sa makita ng kausaban, tinuod daghang ka mga dalan nga napasimento, daghang ka mga classrooms nga natukod, o mga laboratory school supplies nga nahatag, daghang ka mga balaod nga natabangan pagpanday o pagpasa sa Kongreso. Apan ang labing lingkong sukanan na sa panahon sa ilang panginahanglan, kung wala na silang laing katahinan, makita sa tao na doon na sila igangpangan. Congressman PJ Garcia, nakita na ang kausaban. Full
Projects, Advertising and Printing Services. Services offered: plastic ID system, plastic lamination, calling cards, stickers, letterheads, certificates, graphics design, t-shirt printing, wedding invitations, Christmas giveaways, Panaflex, billboards, streamers, signages, large digital format printing, stainless and brass sign, offset and screen printing, election campaign materials, tarpaulin, mags, umbrella, calendar, and other printing needs. 4J's Advertising and Printing Services, your source of quality printing for less. Located at number 49, Sale Cool Building, Santiago Corner, Honquira Streets, Cebu City. Telephone numbers 347-7661 with mobile number 0906-970-3977 with email at z_c_2007 @yahoo.com. 4J's Advertising and Printing Services, your source of quality printing for less. Owned and managed by Jeffrey A. Cornelius. Member, Filipino Cebuano Business Club, Incorporated. O karon sa detalye na sa atong mga balita. Doon na nakita ang foul play ag kapulisan human nagipahigayon ang re-autopsy sa patayng lawas ni Gian Humawan kinsa giingong namatay gumikan sa pilakan sa bitin. Sasayo pa ang inahan ni Humawan nga si Grace Nere nagduda sa resulta sa autopsy sa patay ga lawas sa iyahag anak nga gipahigayon didto sa crime laboratory sa PNP pinaagi usab ni Dr. Nestor Sator. Inigawa sa nasong autopsy nga pinaakan gyud sa bitin ang hinungdan sa kamatayon niini. Kumika niini mitumaw na gyud aga pagduda nga dili pinaakan og bitin ang kamatayon sa iyahag anak. Gumikan usab sa nakita niining tinusukan sa lansang diha sa ibabaw nga bahin sa iyahang tiyan ingon man diha sa iyahang apapangig. Kagahapon, laing resulta sa autopsy nga gipagawas ni Sator kabahin sa kamatayon sa nasoy bata. Nakita niini nga aduna gyoy foul play ang kamatayon ni gumikan usab kay nakita ni Sator nga adunay blunt traumatic injury sa ulo ni Humawan. Apan matod pa ni Dr. Nestor Sator nga kung pa nga nagkuha na siya og gamayng parte sa utok sa bata aron ipadala kini ngadto na sa crime laboratory sa kauluhan aron didto ipaubos sa makuting eksaminasyon aron usab mahawagtang ang pagduda sa katawhan sa unang gipagawas nga resulta sa nisgutang autopsy. Noon matod pa niya nga wala paghihapon niya gilibkas ang una niya gipagawas nga resulta nga snake bite ang hinungdan sa kamatayon ni Gian Humawan. Sa laig bahin kung sa laig bahin sa atong mga balita, gibuksan na ang bag-ong opisina sa Register of Deeds nga nimutang diha sa kilid nga bahin sa Mandawi City Sports and Cultural Complex. Una niini gipahigayon ang blessing nga gipanguluhan ni Reverend Father Randy Nebrea sa National Shrine of St. Joseph. Nasairan nga ang Register of Deeds didto kini mahimutang sa kilid nga bahin sa usa ka fast food chain nga nimutang diha dapita sa may highway sino sa nisgutan nga syudad. Matod pa ni Attorney Reynaldo P. Mayol aga Registrar of Deeds nga nangita sila og lugar nga maoy ilahag butangan sa ilahag opisina. Una nila gagi planuhan mao ang kilid nga bahin sa Mandawi City Tourism Office apan nakita nini nga dako pagyud kaayo sila og kinahanglanon nga pundo alang sa pagpabarog sa ilahag opisina. Subay nini si Mayor Jonas Cortez mi-offer ngadto ni Mayol nga adto na lang ibutang ang ilahag opisina sa kilid nga bahin sa sports complex aron dili na sila mahasol pa sa pagpangita og kabutangan. Matod pa sa mayor nga matod pa niini nga hamugaway ang maoga lugar og dako usab aga sulod niini og angayan lang nga adto sila magbutang sa ilang opisina.
Si Mayol wala makabalibad sa gi-offer ni Cortez, gumikan kay iya usab nga nakita nga nindot ang kahigayunan nga gi-offer ni Cortez ngadto kaniya. Gumikan ini aga Register of Deeds hingpit na nga nibalhin sa ilaha bag-ong opisina diha sa Mandawi City Sports Complex og nagsugod na usab ang ilahag operasyon. Sa laig balita, kung sa katapusan sa atong balitang lokal, gihimakak ni Acting Governor Agnes Magpale aga pasangil nga wala siya gibuhat nga pagtabang sa mga nabiktima sa bangga didto sa barangay Uling, Dakbayan sa Naga. Matod pa ni Magpale nga human siya nakahibaw sa maoga nahitabo, dali siya miadto sa Vicente Soto Memorial Medical Center aron mutabang sa mga nabiktima. Dugang pa ni Magpale nga nitawag na yun siya ni Evelyn Sinahun, Acting Department Head sa Provincial Social Welfare and Development Office aron mahatagan og hinabang aga mga nabiktima. Gibutiag ni Magpale nga aduna nay 30 ngadto na sa 35% nga diskwento sa CDUH sa bayranan sa CT scan sa mga nabiktima. Dugang pa ni Magpale nga andam na unta nga mubayad ang lalawigan sa Sugbo sa maong tambalanan apan ang WT Construction Incorporated ni tanyag kini og matud pa nga maoy mutabang sa pagbayad sa tanang mga bayronon. Ipaibaw ni Magpale nga aga mga pamilya nga namatyan sa aksidente sa Dakbayan sa Naga makadawat sila og tagsa-tagsa ka mga sinakong bugas, ingon man kwarta nga moabot ngadto na sa 5,000 ka pesos matag usa kanila. Nasairan nga 11 ka mga pasahero ang nakala sa maog aksidente samtang sobra sa 50 ang naangol o nahilandig sa tambalanan. Samtang sa balita sa nasyonal, moabot ngadto na sa 39 ka mga Pilipino aga nakabalik na sa ilahag panimay dinhi sa nasud human mitugot kanila ang ilahag mga employer sa Algeria nga papaulion sila. Kiniguban pag mga detalye maatong masayran human lamang sa mga importante kayong pahinumdom. Standby. Mandawi Aikido Center nagtudlo sa usa ka Japanese style of self-defense bisan sa mga nagedad og 10 anyos hangtod pataas nga gustong makakatun sa lahi nga estilo sa martial arts. Aikido himugna sa usa ka panggiitang eksperto nga hapon si Morihei Nishiba. Mga adlaw sa pag-ensayo Lunes, Miyerkules, Biyernes ug Sabado sa alas 7:30 sa gabi hangtod sa alas 9:30 sa gabi ug sa adlaw Domingo alas 3 hangtod sa alas 5 sa hapon. Mandawi Aikido Center, ana sa P. Burgos Street, Alang-Alang, Mandawi City. Giduga ni Troy TJ Juanico, ang instructor. Matawag sa telepono 328-4126. Paul J's Advertising and Printing Services. Services offered: plastic ID system, plastic lamination, calling cards, stickers, letterheads, certificates, graphics design, t-shirt printing, wedding invitations, Christmas giveaways, Panaflex, billboards, streamers, signages, large digital format printing, stainless and brass sign, offset and screen printing, election campaign materials, tarpaulin, mags, umbrella, calendar, and other printing needs. Forges, Advertising and Printing Services. Your source of quality printing for less. Located at number 49, Zale Cole Building, Sansianco Corner, Honquira Streets, Cebu City. Telephone numbers 347-7661 with mobile number 0906-970-3977 with email at zec_c_2007@yahoo.com. Forges, Advertising and Printing Services. Your source of quality printing for less. Owned and managed by Jeffrey A. Cornelius. Member, Filipino Cebuano Business Club, Incorporated.
Alas 7:15 na sa kabuntagon o karon sa mga detalye na sa balitang nasyonal. Moabot ngadto na sa 39 ka mga Filipino ang nakabalik na sa ilahag paimay dinhi sa nasud human nga mitugot kanila ang ilahag mga employer sa Algeria nga pabalikon na kini sa Pilipinas tungod sa ilahang kahadlok human giatake sa mga militante ang usa ka gas plant. Daghan sa 39 ka mga Pinoy ang miasoy nga nagtrabaho sila alang sa usa ka British Energy Facility o matud pa ini nga gatusan ka mga kilometros sa amihanang gas plant ang giatake sa mga militante. Si Foreign Affairs spokesman Raul Hernandez na mahayag nga 52 ka mga Filipino aga nabiktima sa nahitabong hostage crisis didto sa Algeria. Og ang tanang matud pa niini 39 ka mga Filipino nga nibalik na dinhi sa Pilipinas, partikular na dinhi sa Sugbo, pulos gyud nga mga survivor sa nasoy nga crisis. Sayo niini nibutyag si Hernandez nga aduna kumatud pa aduna lang upat ang nabilin karon sa usa ka hotel dito sa Algeria samtang ang laing upat pulos na matud pa niini nagpaalim sa usa ka klinika dito sa kapital sa Algeria. Sa dugang balita, subling matud pa nga nahilanding kato na sa tambalanan si Senador Miriam Defensor Santiago human kini atakiha sa iyahaga sakit nga chronic bone marrow disorder nga mi resulta sa ubos nga blood cells count. Una ni ini gidala si Santiago ngadto na sa tambalanan sa milabayng semana gumikan sa alta presyon tungod sa pagbuto sa pipila ka mga gagmay nga ugat sa iyahaga mata. Taliwala sa ilahaga panagbangi ni Senate President Juan Ponce Enrile gumikan sa isyu sa cash gift. Gipailawom karon si Santiago sa series blood testing sa Philippine Art Center Laboratory diin nasayran nga aduna nay abnormal nga low red blood cell og ingon man ubos usab ang iyahang hemoglobin sa naasoy nga senadora. Sa katapusan sa tong balitang nasyonal, gipaniguro sa Malacañang nga ipatuman gyud ang balaod nunot sa pagkasangad sa barkong igugubat sa Estados Unidos sa Tabutara Reef sa Sulu area. Matod pa ni Deputy Presidential Spokesperson Abigail Balte nga itugyan na kumatod pa itugyan na ngadto sa Department of Foreign Affairs ang investigasyon sa maong gihitabo. Matod pa nga sa taon usab sa maong investigasyon kung kinsa ang mamahimong responsable sa pagkaguba sa mga corals sa Tabutara Reef diin gi-deklarar kini sa UNESCO isip usa ka World Heritage. Noon wala pa mahingpit ang gilapdon sa namugna sa nga kadaot sa pagkasangad sa barko nga igugubat nga gipanag-iya sa Amerika. O karon sa balitag international, moabot ngadto na sa 18 ka mga tao ang namatay sa gipahigayong final assault sa pwersa sa Algeria batok sa mga hostage takers. Gilangkuban kini sa 7 ka mga hostages og 11 ka mga miyembro sa militanteng grupo. Matod pa sa Algerian Interior Ministry nga moabot ngadto na sa 23 ka mga hostages og 32 ka mga miyembro sa militanteng grupo aga kinatibuk ang namatay sa upat ka adlaw nga hostage incident sa Ain Aminas gas facilities sa Sahara Desert sa nasod sa Algeria. Moabot ngadto na sa 665 ka mga Algerian workers o 107 ka mga langyaw ang naluwas apan daghan gihapon sa mga langyaw ang gipang hostage nga wala pa igkita.
sa laing bahin ato sa balikan dinhi sa ato sa dawaton aga report gikan dito sa gawas pinaagi ni Nonoy Parcon. Yes, Noy. Yes, June, mga 55,000 pesos ang mapagawa sa Kapitolyo kalabot atong napukusa o 11 ang namatay sa hitabong aksidentes kadalanan diya sa Barangay Uling, syudad sa Naga. Matod pa ni Evelyn Sinahon, ang officer in charge sa Provincial Social Development Office, may padayagang kasagaran nato taga Mulupyo sa syudad sa Toledo. Matod ba ni Sinahon sa ingon nini, ilaw niyang malawat lakip na katong mga ready to eat foods o yung masad nga ipadapod-apod gadto sa mga tagtungod sa nabiktima. 55,000 ang financial assistance for the katong kuan namatay. So ang mga kuaning kay nakakamitan mo. Ang inkay na ready na for delivery kay i-coordinate nato sa office sa Toledo. Si Evelyn Sinahon, ang officer in charge sa Provincial Social Development Office. Alang sa DYKC Radyo Ronda Balita, Lunoy Parcon. Daghang kayong salamat Noy sa imuhag report. Sa dugang pa sa ato Balitag International. Subay sa mao balita kining matud pa nga nakighiusa aga United Nations sa pagkondenar sa hostage taking sa usa ka gas complex sa Algeria diin responsable aga mga militanteng Al-Qaeda. Namahayag ang 15th member sa UN Security Council nga angayan lang nga matud pa ini panubagon sa labing dali nga panahon aga maong teroristang grupo. Nasairan nga gisiguro sa United Nation nga matud pa nini mahatagan og hustisya aga mga namatay diin duha niini ang giingon nga mga Pinoy. Ikinahanglan pa nga makahimo og dugang mga lakang kung unsaon pagbatok aga mga terorista aron ilahag atubangon ang ilahag nahimong kalapasan sa balaod sa kalibutan. O karon sa balita na sa paugnat sa kusog o pasingot. Dito sa New York, mitala na og second round knockout victory si light middleweight prospect Glenn Tapia sa away niini ibabaw sa boxing ring bato kag Madison dito sa Square Garden dito sa New York. Sa pagsugod pa lang sa unang hugna, dako na ang labaw ni Tapia diin nagpabilin kini sa winning straight sugod ni adtong tuig 2008. Kay nomduman nga sugod ni adtong tuig 2008 sa pakigharong niini kontra ni Edward Smith. Wala kumatud pa nini wala na makatilaw og kapildihan si Tapia. Ulahing nakigharong si Tapia ni adtong Disyembre tuig 2001. Sa undercard nila ni Miguel Cotto og Antonio Margarito diin midaog kini via second round knockout batok usab ni Mike Ruiz. Sa laing bahin ni biyahe na paingon ngadto na sa Hong Kong aga mga sakop sa Smart Gilas Pilipinas aron mosalmot sa laing International Invitation to Tournament nga sugda na karong adlaw. Kini mao'y ikaduhang international tournament nga salmutan sa Smart Gilas human sa Dubai International Tournament diin nakahimo sila sa pag-abante sa quarter finals. Gipanguluhan ni Smart Gilas coach Jeff Reyes aga mga sakop sa Smart Gilas nga maoy mudua sa Hong Kong nga naglakip nila ni Marcos Ombit, Garbo Lanete, Viggs Lother, Ronald Pascual og mga kaubanan.
Inoon si Smart Gilas Operations Chief Butch Antonio ni Butyag nga bisan pa og matud pa nini mga batan-on ang ilang ipadala sa maong torneo. Makahatag gihapon kini og nindot nga epekto sa national team tungod kay matud pa nini nga banggiitan man ang ilahang mga player. Karon atog kontakon ang Pag-asa Mactan alang na sa pagbana-bana sa kahimtang sa panahon. Aron ato usab ga masuta kung unsa nay lakaw karon sa panahon. Karong taon-taon atong paklion ang atong kahimanan ngadto na sa Pag-asa Mactan. Yan sa atong linya ang Pag-asa Mactan, no? Pag-asa mayong buntag. Mayong buntag saan ni ang latest update sa panahon karong adlaw Enero 22, 2013. Ang trendline sa cold front padayon nag-apekto sa Mindanao samtang northeast monsoon ang nag-apekto sa Luzon ug Kabisayan. Awad sining Kalambuan, ang Davao Region, ang Soksargen, makasinati og madagom na kalangitan, inubanan sa kasarangan adto sa makusog na ulan. Kauban na ang panugdog o pilat kag kini, posible mag-trigger flash flood sa landslides. Ang ibang bahin sa Mindanao may mahina adto sa kasarangan ulan o panugdog o kilat, samtang ang silangang Kabisayan o Bicol Region, Cagayan Valley o ang probinsya sa Aurora o Quezon, madagumon man ang kalangitan, may panalag sa ato sa mahina. May panalag sa mahina ato sa kasarangang ulan. Ang ibang bahin sa nasod, maayo ang panahon, luwas lamang sa mga daklit na pag-ulan. Kasarangan ato sa makusog na hangin gikang amihanan, silangan ang magapasulabi sa tibok nasod. Ang kadagatan, kasarangan ato sa Baloron. Sa Metro Cebu, sukod sa temperatura, gikan 23 ato 31 degrees centigrado, musalo pang adlaw niya sa hapon, alas 5:45. Yan ang latest update sa panahon gikan diri sa Pag-asa Mactan. Rapi Tapales, mayong buntag. Si Rafi Tapales sa weather forecaster dito sa Pag-asa Mactan. Doon na latay 3 minutos sa dilipabag alas 7:30 sa Kabuntagon. Ato sa balikan dito sa ato balitang international. In matud pag manumpa na sa si US President Barack Obama isip President sa Amerika, isip mao'y sinyali sa iyahag official nga pagsugod gyud sa iyahag ikaduhang nga termino. Human na subli nga mi daog sa iyang gipaygayog kung sa gipaygayong pinili ay niadtong Nobyembre 2012 presidential election. Si Obama dito kini manumpa sa Blue Room sa White House atubang ni Supreme Court Chief Justice John Roberts nga maoy nag-administrar sa oath matud pa nini nga ang private sharing end ni Obama gisaksihan sa iyahag mga pamilya o mga kabanay. Lakip na ang pipila ka mga opisyal sa administration. Karong adlaw sobliga manumpa ang re-elected president sa usa ka public ceremony dungan sa Martin Luther King Jr. National Holiday nga saksihan usab nga sa mukabat ngadto na sa usa ka milyon ka mga tawo sa Amerika. Mao kadto ang naglangkob sa ato mga balita sa DYKC Radio Ronda News Watch Morning Edition. Ato kauban diri sa studio si Engineer Harry Cisneros o sa iyang sidekick si Mr. Forinsky. Kini ang iyong tig balita, Jubilito Jaime, maayong buntag.